sala ba nang makapatay kag tao tungod kay nidepensa kas kaugalingon pareha anang gitulis ka or naay buot mo pusil nimo. Salamat bro. O si salamat kayo Brother Paulo no, Librando. Well, nasa to ang Catechism of the Catholic Church no. When it comes to the protection, defense of yourself or your family or your kining home, house, then klaro ka na sa tong simbahan nga dili ka na sala gumikan kay pagdepensa ka na sa imong kinabuhi sa imong minahal nga naa diha sulod ug bisan kinabuhi sa laing tao no nga imong gidepensahan. So mo na nga nana sa tuang Catechism of the Catholic Church kay lagi usa man ka pagdepensa kadtong mga Israelitas di ay mga Israelitas during the time sa Old Testament ilang depensaan ang ilang nasod, ilang pamilya o daghan nga matay sa ilang mga kontra mga kaigsunan. Kasaba sila wala sila sala no. Gumikan kay kana pagbuot kana sa Ginoo nga we have to defend also our life, the life of others, the life of the members of our family, etc. etc. So giklaro na sa atong Catechism of the Catholic Church. Okay, salamat igsuon sa imong pagpadangat unya nag-ung